Sukad pa sa sinugdan ang Dios nagbuhat sa tao, sagingon ko na niya itong miaging adlaw, dili alang sa demonyo o sa impyerno, kundili gibuhat sa Dios ang tao aron nga magmalipayon uban kaniya didto sa iyang gingharian sa langit. Busa ang Dios sa kanunay nahigugma kanato og nagnalipod kanato batok sa gahom sa dautan. Pero kung kita na mismo ang moduol ngadto sa dautan, kita na mismo sa atong kaugalingong kabubuton magbuhat og dili maayo, wa nay mahimo ang Ginoo ni ana. Kay ang Ginoo di man usab motukmod nato sa impyerno, di sad siya mo bira kanato padong didto sa langit. So kung unsa ang mahitabo kanato, inigabot na sa husto tukma nga panahon, kung mahiadto kita ngadto sa dapit diin nga ang silot way katapusan, kana gumikan na sa atong binuhatan samtang niapakita dinhi sa kalibutan. Kay gingon ko na taod-taod na katong panahon na nga ang atong pagpuyo nining kalibutan mao kini ang ato nga pag-ingon natong practice ba unsaon nato sa pag-abot ngadto sa gingharian sa kalipayng way katapusan sa atong langitong Amahan, o kana sugda nato pagpuyo dinhi pa ania pa kita sa kalibutan. Kay ang Dios makapasaylo pa kanato dinhi, napay pinasaylo ay. Busa gitambangan kita karon matud panini nga kinahanglan nga magmaayo ang atong kabubuton sa usag-usa kanato. Kay ang atong pagpakita og maayong kabubuton sa usag-usa kanato, mausab kana ang pagpakita nato og maayong kabubuton ngadto sa atong Ginoo. Kay kung dili mao na kana ang kabubuton nga atong ihatag og ipahinungod ngadto sa mga demonyo. Kanang mga buhat nato nga kanang makasasala natong binuhatan, kanang dili pagpinasayloay, kanang pagdinumtanay og uban pa nga ato karon nga mahimo nining kalibutana. Kung mahimo na nato, kinahanglan gyud diha-diha nga dili nato kana padugayon, kundi nga mangayo kitag pasaylo sa Ginoo ni ana. Kay wa may panagdinumtanay didto sa langit. Ang didto sa langit panaghigugma ay ragyod, way dinumtanay. Ug busa kung na may masinati kana nato sa atong kinabuhi ning kalibutana, nga ingon sa makamatngon na kita o tinuyuan ba nato nga mahilayo kita sa Ginoo, maningkamot gyud kita nga sa madaling panahon nga mahibalik kita ngadto kaniya, kay wa kita masayod anos kita mubiya nining kalibutana. O kinahanglan nga mubiya kita ning kalibutana, matod pa sa Ebanghelyo karon nga mubiya kita, kinahanglan adto kita padulong sa Ginoo. Busa limpyo kanunay ang atong kasing-kasing, limpyo ang atong kinabuhi sa mga sala nga mao'y makababag nining atong dalan padulong sa kahingpitan. Kay ang mga sala maura kana ang mahimong babag, kay dili na iya sa Ginoo, kundili iya kana sa demonyo, aron kita mahilayo ngadto sa atong Ginoo. Palihog manindo.